guys, good morning. Now we're going to the farm ni Aquilano. Ang saging ron guys. Sayo sa kabuntagon. Tara guys. Yops. Nga maglukdo. Ikaw po dire. Kabibas bag. Karon guys, manguli na mi. Ingani among porma. Ngano isod ni mo bukag? Di ba baro gud ni mo bukag? Na guys, gamo agianan kana. Na diha mo agianan. Lokdo. Lokdo ta kay. Gaan ra man pod. Muna si jag saging nga. Mura maghing. Nagtuto ni dire dapit lubot. Here guys. Lain na pod ni nga agianan among gagian. Mao na jud ni tinuoray nga agianan. Among kanang arimedya. Ganihan nag shortcut ra mi kay ditso ra mi saging among tubon. Spider guys. Kasi na kamas na. Hinguban ko kay looy po do si Jare mada inga ni tanan bugat do dyan ni sa aho palaman nga gilokdo bugat na unsa nakahaog si Jare ngari minta kumuban guys kay kanang giubo lagi ko pero exercise man pud ni. Ano nindo tag kons adlaw guys oh. Wow. Basta magkugi na adyoy maani. Mao nga anhi tag bukid. Di jud ta mag pa lingkod ra kay kani makadaan ako ngadto sa amo. Iguli ito lungsod sa bato. Dako og saging. Tungason man gud diri guys. Luwi lang mas pader haira nabidyaan na. Tapos ito si Jayda nga saging isod sa bukag. Kaila magbukag guys. Bukag ang tawag sa amo ning kana bitawng kawayan nga gihimo si Jaglawom. Nga na sudlanan. Kay mas murag komportable sila diri mga taga bukid og bukag ilang dadon og naida. Mas komportable sila. Tungas guys. Hanghang ang person. Papajuda ang tubig. Sayo mi nangari guys. Wa pa kaadyoy kuan nagadlaw. Aba may pamahaw. Ngari nami. Kay ingana ka kugi si fatherhood. Wa pa na mahaw mo gawas sa bahay kay moadto na sa iyang asyenda. Tara guys, kaluoy taon, luoy laman. Tungason man good guys. Na lokdo. Alam mo ra man ni nagtutuo ning hang pilokdo. Nagtutuag duga sa saging guys, makamantsa ra ba ni. Dara guys. Sa dihang na slide ko nangad kuha ag mga najabo ag mga saging. Tay nabugto man ag imong gihikot. Wa hing video guys. Kay kalitra ang mga panghitabo. Nari mama. Sakit na guys, pagod. Ikan ako guys ha, bayo. Guys, sakit na. Nagbabay guys. Guys, nagbabay. Doon lang sa amo
Unya guys, mag-thank you na lang ko sa inyo. Kay ako, anhin na lang kutob ang akong video. I hope guys nga mo like and subscribe sa akong YouTube channel. O sa angan sa akong YouTube channel guys. Cherevels. Ako na lang ibutang sa akong kuan. Diri sa akong video ang akong YouTube channel. Nya guys, naghanjud ka adun salamat. Bye bye guys. See you next vlog.